Duaison, Raimundo Duaison, Rene Benito Duaison, Dolita Duaison, Mario Duaison, Sinaida Duaison, Natalia Duaison, Maria Duaison, Sotero Duaison, Severina Duaison, Encarnacion Ramel, Segundino Ramel, Gregorio Pansacala, Gregoria Francia, Rosalia Duaison Rizada, Miguel Rizada, Andrea Obejo, Benvenido Obejo, Mary Ann Obejiro, Ireneo, Cecilia Petronilo Gisal, Macklin Duaison, Franklin Luis, Joel Ramel, Abelardo Duaison, Edilberto Fidel, Rosina Panumeo, Wilfredo Panumeo, Paula Teresa Panumeo, Luz Reminda Igbino, Raul Igbino, Ursula Dimitria Julia Nanding Unsang, Isabel Nable, Anacleto Canoneo, Juan Canoneo, Lucerio Canoneo, Alberta Selma, Israelita Labores, Augusto Labores Senior, Augusto Labores Junior, Bonifacio Larumbe Senior. Para sa kalag ng Day Jose, Maria Charis, Abelina Samuel Adlawan Senior, Christy Munda, Carmelita Resurrection, Monsignor Esteban Binghay, Florentina Panumeo, Fausta. Alang sa kalag ng Day Maxima Grugrot, Gregorio, Sabina Mantabala, Magdalena, Teodoro, Filimon, Rosendo, Natividad, Victor, Tomas, Margarito, Pansacala. Para sa kalag ni Miguel Francia, para sa kalag ng Day Francisco Rosario Mario Tribulano, para sa kalag ng Day Bruno Pahencia Romeo Araneta Yuilzo Milda Estaquio Lucia Lori Rustica, Estaquio Nable Alejandro Victoria Nable, Timoteo Canoneo Marcosa Agustin Tomas Hermogenes, Bernilda Mario Desi Pilisa Maximo Benvenido, Isabelo Honorata Eugenio Bonifacio Pacturan, Ludivina Valentina Navarro. Alang sa kalag ng Day Sofia Loretta Maximo Tabalba, alang sa kalag ni Belen Narciso Francisco Vicenta Isabelo Francia, alang sa kalag ni Eleuterio Carlos Teodoro Freddy Luis Selva Sabina, ug sa kalag ni Jubilio Francia. Ang nagpag-isa Gioson family.
Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Heso Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay mga naa kaninyo. Nining unang Sabado sa bulan sa Nobyembre, atong pangayoon ang pangaliya, ang intercession sa atong mahal na inahan para sa atong mga intensyon at sa tagsang intensyon. Ilabi na kayo para sa mga kalak na atong isama sa lumining bulan sa Nobyembre. Ug mga igsoon, aron kita manimong andam sa pagsaulog nining Santos nga Misa, mga ikitag pasayo sa itong mapinanggaong nga mahal. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dalan kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampun kita. Ginoo, nagapasidungog kami sa mahimayawong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugod nga gumikan sa iyang pagpangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming tapos sa pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhiyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo kadto sa taga-Filipos. Mga igsoon, malipayon ako kaayo diha sa Ginoo kay karon, human sa taas ng panahon, nakahigayon na usab kamo sa pagpakita sa inyong gugma kanako. Wala ako magpasabot nga wala na kamo higugma kanako, kay ang tinuod mao nga wala lang kami higayon sa pagpakita niini. Wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan, kay nakakunan ko ang pagkatapos sa isang unsay ania kanako. Masilapit ko ang pagpuyo diya sa kawadlon ug kahamugaway. Nakakaton na ako sa ining paagiha sa pagkinabuhi isang diin o isang kanusta. Busog ako kung igutom, hamugaway kung magkalisod-lisod.
May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gawong nga gihatag kanako ni Kristo. Apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan. Masayod kaayo kamong mga taga-Filipos na sa pagbiyak ko sa Macedonia, sa bag-o pang gisangyaw ang maayong balita. Kamuray simbahan nga mitabang kanako. Kamuray nakikaambit sa akong mga kadaugan o mga kapakyasan. Dili lang kay kausara, padaghang ninyo ako kinabang sa nagkabisod-bisod ako dito sa Thessalonica. Dili kay gusto lang ako mudawat og mga gasa, kundi buot ko nga mawalahan usab kamo. Usa, nakabalos na kamutan ako, usog lang pagani. Sangkap na ako sa tanan kong ikinahanglan. Karon na gidad-an na ako ni Epaprodito sa tanan ninyong mga gasa. Kini usama sa usab ka mahungog nga halad, sinunog ngadto sa Dios. Usa ka halad nga pagkapahinuot kaniya. Ug ang akong Dios uban sa naging napini ang bahanti tiyang kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Ang ulong sa inyo. Bulahan ang tao mga dukong sa Ginoo. Tanan, bulahan ang tao mga dukong sa Ginoo. Bulahan ang tao mga dukong sa Ginoo. Nga nahigugmang pag-ayo siya mga sugo. Ang iyang kaliwat may munggamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagpanalahinan. Tanan, bulahan ang tao mga dukong sa Ginoo. Maayo ang tao nga maghihatagol o magapangulang, nga nagadumana siya mga butang uban sa katarong. Dili gayon siya matarong. Ang tao nga matarong, mahandumon sa kanunay. Tanan, bulahan ang tao nga madukong sa Ginoo. ang iyang kasing-kasing dili matarong, dili siya mahadlok. Kusog siya mahatag sa kabus, ug ang iyang kamanggihatagong mulungkad hangtod sa kanturan. Ang iyang gabong bayawong diha sa imaya. Tanan, Bulahan ang tao nga madukong sa Ginoo. Ang Ginoo manakaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pagbaton kamo mga higala, pinaagi sa mga bahandi nining kalibutana. Aron inikahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dako. Ug kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dako. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi nining kalibutan, kinsay mo tiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa butang, sa mga butang sa uban, kinsay mo matag kaninyo sa inyong kaugalingon mga butang. Walay tao nga maghimog ulipon sa duha kaagalon.
kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang kamayo. Dili kamo makapaulikon sa Dios ug sa salapi. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nining tanan, ilang gibugal-bugalan si Jesus kay mag-isap man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo at tubangan sa mga tao, apan nasayod ang Dios sa inyong kasing-kasing. Kay ang giisip sa mga tao nga bilihon kayo, walay bili at tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa may buntag, kanang tanan, happy first Saturday of the month. Lipay ba mo? Siyempre, nag-misa na sa ta, no? Kanya, kanang devoted ka mo sa debosyon sa Dawn Rosary. No? Unsa mo oras ang sugod kanina? Alas 3. Oh my God. Oh. Yeah, malipay kayo nga itong mahanginahan na naaka mo, no? Very, very faithful nining debosyon sa Dawn Rosary. Pagpabalo sa kalibutan, kitang tanan ipalangga sa mahal ng Birhen, sa mahal ng Inahan sa langit. Ang ating Ebanghelyo karon, sumpahin sa kahapon, din gustong itudlo ni Jesus kanato. Nga unta, kung ang mga tao nga kalibutan hon, no, ang ilang huna-huna kanunay para sa kalibutan, magdato, magpasikat, para mahimong powerful, no? Kung inana sila ka-motivated para sa mga butang sa kalibutan, kita po unta kuno nga mga anak sa Dios, ang atong atensyon dili bahandi sa kalibutan, dili mga butang nga mga tao din sa kalibutan givalue. Kay ngano man kay lahi ang atong tumong sa atong kinabuhi. Naka-realize na ta nga atong kinabuhi para sa Ginoo. Mao gani, no? Nga kini karon, ingon si Jesus sa Ebanghelyo, kung kasaligan mo sa mga gagmayng butang, kasaligan sa mo sa dako. Kung sa mga butang kay gisalig sa Ginoo kanato, at karon ipakita ninyo nga kamo kasaligan ang oras. Mugahin kamo oras, sakripisyo para sa atong mahal nga inahan. Magrosaryo, magprosesyon para sa mahal nga Birhen. Pagkanindot nga ang mahal nga Birhen magtanaw sa iyang mga anak nga aniya, i-value, igamit ang mga butang hindi sa kalibutan, ang oras para sa mga langit ng mga butang, para unta kita upadang lang mahalangin, no? Gusto na kong, no, kay first Saturday, no, kunya naatan ng debosyon sa mahal nga Birhen, na itudlo si Montfort kanato. Aron mailhan nato kung ang akong dipagdebosyon sa mahal nga inahan, insakto, no, tinutanay, authentic, genuine, o dili siya fake. Kay ba na mo kung say fake? No? Fake nga sinina, fake nga kwarta. Kung ato mo sa tindahan, di pinadawaton. Pero tinunanay nga kwarta, dawaton na siya. O naitaw nga pulis kunuhay, pero dili ay kay fake siya, bigin nato i-recognize. Unsay pasabot nga kita po dagat debosyon kuno kinahanglan unta nga tinuuray. Kay daghan kayo mga nagdebosyon, ug ingon pa ni San Luis Maria sa Montfort sa iyang panahon sa una, nga dili siya mga tinuod. So dili sila true devotion ang tawag sa English. Okay? So, unsa may characteristics, ako lang i-summarize para at least mahinumduman nato. Dali ka kayo. Acronym PITCH. Unsa man ning PITCH? Pitch. Tinanglan ko lang atong debosyon, pure. Unsay pasabot, timuos. Unsay pasabot, nga unta gikan sa kasing-kasing. Dili ang atong intensyon para lang magpasikat. Kuha? So, pure. Ang ikaduha, inanglan, interior.
Unsay opposite sa interior? Exterior. Okay. Usahay ang pagdebosyon nako para magpakita sa uban. Kung bisal ko ninyo, no? Sa Batanon pa ko, yan naman ko'y naidgan nga classmate, magluhod-luhod ko magkakurusaryo. Kaya ron, mingon siya, puutanan ng bata, puutanan ng lodong, kaya gusto ko nga, ma-impress yan ako. Dili na siya insakto. Ni Monfort pa, kung inanan yung intensyon nga magrosaryo ka, kaya ron, ang ubang mga tao, murag mo, no? Tanaw ni mo, hindi mo nalala. Ingon si Monfort dito. Kay external ang imong purpose. Kinaglan, interior gikan siya sa atong kasing-kasing. Kay akong gihigugma malginahan, kay akong ipakita nga siya tinudanay nga reyna sa nabul. Interior. T, kinahanglan siya na tender and trustful. Unsa man ang tender, kanang may ka nga, no, dili ka kanang murag rigid gani kayo. Usahay kita sa atong debosyon, huwag kayo kumatiwas o kulang to usa ka, maghimayo ka Maria Father, ang akong rosaryo, wala na, buol na kayo ko. Dili inana. Kaya mahal nga inahan, dili siya rigid, but very compassionate and understanding. Example, iduka-duka ka, tungkol sa kakapoy sa dagang kayong trabaho, okay, wala man yung tuyuan, nagkiduka ka, tungkol man sa kakapoy, pero naningkamot yung taon ka nga, mahuman ang iyong pagrosaryo. Pero sa iyong pagpaningkamot, mo na ibilihon sa mahal nga inahan. Kaya kita mo salig, mahal nga inahan, kaya balong man ka, na ako, dagang gitrabaho karong adlaw. Kanya di na din ako, nakatulog taong ko gabi, wala na akong matiwas ang akong santos nga rosaryo. O tender ang atong debosyon. Trustful kinalang masaligon. Na yung sa dili ihatag dayon sa Ginoo, dili ihatag sa mahal nga Birhen ang atong mga gipangayo, pero musalig gidunta kita. Dili kita mawad-an o paglaom. Mo nay tender and trustful. Letter C is constant. Unsay pasabot? Kinahanglan makanunayon. Dili lang kung daghang kay ko problema, o sige magrosaryo nako. O sige mo akuyog nako sa dawn rosary. Kinahanglan nga kanunay. Rain or shine sa expression pa. Dili lang kayo daghan ko mga pangayog sa Ginoo sa pako tawag kaniya. No, may nungnog ko sa college sa una. Kapit na gani exams, final exams, daghan ang mga dos chapel. Pero asa man sila kon wala pa exam. Kinahanglan constant ang atong kanunay, makanunayon ang atong pagdebosyon. Ug last, holy. Unsay pasabot nga unta ang atong pagdebosyon, balaan ka nato. Kung sa may signs na nabalaan ka, nga unta, nitubo ang atong pasensya sa atong mga membro sa pamilya, nga unta, nitubo ang atong pagkamamaubsano, dili na ko magpasigarbo. Nga unta, nga ako, mahimong magihatagon pa. Nagakadako ang akong kasing-kasing sa mga nanginahanglan. Mo kini mga sinyales nga ako, doon na ako'y tinutanay na debosyon sa mahal na inahan, sa santos nga rosaryo. Kay naa siya epekto sa akong kinabuhi, aron ko mamahimo balaan. So, unsa to? Characteristics of a true devotion. P, I, interior. T, tender and trustful. C, constant. H, holy. Naupunta, no? Na kita magtubo nining sa tinutanay na debosyon sa mahal nga inahan, kay kita mag-ani kayo o kanindot kayo nga kinabuhi dito sa langit uban sa mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen ug atong Ginoong Hesus. Amen. Palihog man. Mga pag-ampo sa katawhan. Musalig kita sa Dios nga niining taknaa iyang ipalandong kanato ang Espiritu Santo aron paghimo kanatong balaan. Busa ibayaw nato ang atong pangaliya kaniya sa pag-ingon ug diha sa pangamasa atong mahal nga inahan ug kita maingon, Ginoo dungga kami.
simbahan mamahimong sumbananan sa ubay nga pagka matinud-anon o pagka maunongon kang Kristo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasod makasinati na sa kabuhong sa paghigugma ug kalipay nga sukad wala pa maangkon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataktan niining COVID-19 makabaton na o himpit nga kaayuhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay o mga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang sulugon sa Dios Teopilo Camomos, Obispo, mabayaw na sa kadungganan salsa. Mangamuyo kita sa Ginoo. Nga ang mga kalag nga mga namatuon sa katapusan mupahiluna na sa langit uban sa mga santos o mga anghel. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, amo usap nga gihalad kanimo kining among mga pangaliya uban sa dakong paglaom nga imong dunggon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon na dawat namo, kining among gihalad kanimo, ang pan nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimong kini nga kalangon sa kinabuhi alang kanamo. Sa kanturan. Dayon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangingatagon na dawat namo kining among gihalad kanimo. Ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimong kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo.
Mga igsoon, magampo kita aron ako ang inyong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios nga makagagamong sa tanan. Kami nga naglipay tungod sa pangiling sa inahan sa imong anak, nagahalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugod nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, tinaagi nining pagbinayloay sa mga halad, ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios nga tunay makagagamong sa tanan. Angay matarong gayud nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya. Diha sa among pagpalandong sa kalimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaampit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamakaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itudyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. May pasalamat kanimo pag-usab, nihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanamo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inipang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angyan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose nga mong Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumduming usab nga mong mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, kay San Luis Maria sa Montfort, kay St. John Paul II, Blessed Marie Louise of Jesus, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nga taas sa katuigan. Ubad kanila ang ikaw nga daygon, ug ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imo. Amen. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, diha tagana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang talang dumugog himaya, ang tud sa kahangturan. Karon magampo
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, katagi kami sa imong kalingaw kahiusa. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo ang among manlulubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awon ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Kung sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Karon ipakita ta ang atong panaginip sa unay panaglaing panahon. Siyang Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, puntahan kitang itawag ang makaamin sa iyong pamilya.
magampo kita. Ginoo, humanap na namong makalawat ng langitong sakramento. Mahimo unta kaming tako sa pagtambong sa bangkita sa langit. Kami nga ubag pagtahod, nagpasidungog sa andumanan sa mahal na Birhen Maria. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Tingali nakabantay mo sa mga nisunod sa online na misa. Ang magmisa midday 6:30 or yung magmisa ta Domingo at i-bless ka ng libro, no? Na ang mga ngalan po sa mga tao nga itong ipamisan ni tibuok bulan sa November. Sa una sa gamay pa kong bata, gamay pa na, no? Para pakuha ni using baga ni misa una, ang mga pari kaman sa misa mato sa kilid, yan naga ni lumon ng gamay, kabantay mo ana, yung mo bless sila. Karon wala na kayo na practice, pero nilong pa sa una, gamay pa ko, mo na yung buhaton sa among parish priest. So karong bulan sa November mo ni dili man lumon, no? Atong ganan, pero kanang libro sa mahal na Birhen gitawag na Book of Mary. So tanang mga ngalan sa gusto nang misahan adin ha. Unya atong i-bless hindi ka human. Awa na siya. Ay kaduha nga ako lang announcement ikahuman karon na natay Little Crown of the Blessed Mother. Okay? So gusto ninyo kita ninyo ang debosyon sa mahal na patron ng mga si San Luis Maria sa magpagkurunahan na ang mahal na Birhen. Every first Saturday na muna ni atong buhaton, ikaw man sa misa. Okay? Daghang salamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Huwag manalangin kaninyong makagagahong nga Diyos, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, daro na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ako sa iyo.